gihalad halang ka namo ang tanan namo kasalanan sa dugo mo o Diyos gihugasan ang tibuok mong kinabuhi imong gihalad halang ka namo ang tanan namo kasalanan sa dugo mo Diyos gihugasan pagkamaayo mo pagkabuutan mo angayan lang yun simbahon ka pag-aawitan ka o Heso Kristo igabayaw ko ang akong mga gamot sa tibuok na mo nga kasing-kasing magasimbahon ka Jesus ang tibuok mong kinabuhi imong gihalad halang ka namo ang tanan namo kasalanan sa dugo mo o Diyos gihugasan pagkamaayo mo pagkabuutan mo angayan lang yun simbahon ka pag-aawitan ka o Heso Kristo igabayaw ko ang akong mga gamot sa tibuok na mo nga kasing-kasing pagasimbahon ka Jesus pagasimbahon ka Jesus pagasimbahon ka Jesus Mayong adlaw sa tanan, ako nagalaom og nagaampo nga namo karon sa maayo nga kahimtang. Sa dili pa ta moadto sa unahan, magampo sa ta. Langit nung amahan og Dios kabalaan Ginoo kami mapasalmaton ining dako nga panahon nga oportunidad diin makatunas sad sa imong nga pulong. Salamat o Dios. Ka magabless matagdalunggan o kasing-kasing magadawat sa imong mensahe karon. Dalaygon ka sa walay katapusan, tabangi kami sa matag adlaw. Sa ngalan ni Jesus, amen o amen. So now, adun ako sa kapangutana. Unsay makita sa mga tao kung motanaw siya nimo or motanaw siya sa imong nga kinabuhi. Unsa ka ang ilahang makita? So, kana personal lang na nga tubag. So makita ba nila nga more on langit nun or kapandulan or makita nila nga wala ray kalainan sa dili magtotoo. Hopefully dili na nga ato ang kinabuhi, no? So recently actually kini nga panghitabo is last year katong nakadungog mo sa istorya mahitungod ni Charlie Kirk. O sa katawo nga grabe kayo ang iyang passion nga moadto sa mga campuses na campus ministry magsulti sa kamatuoran do matan-aw sa uban nga politically na siya side nga ana apan dili na to ikalilong o dili na to ikahimakak nga iyang pagsulti or pag-atubang
is grabe ka ligon ang iyang barog, labi na sa ngalan sa Ginoo, labi na sa kamatuoran. Kasi so Kristo, na makita na to daghan nga interview ato na makita sa iyang baroganan kung kinsa si Ginoong Kristo. And then last year, samtang siya nga nasa campus is gi-assassinate siya, gi-pusil siya, gi-snipe siya. So inala lang kadali ang kinabuhi. Ug atong makita diri nga kung unsa ta ka brighter diha ni Ginoong Kristo, mao po na ang ka-sharper sa maong nga shadow sa kalibutan nga mo strike nato. But atong hinumduman kanunay nga ang kahayag mo daog sa kangit-ngit. So now, mo ni ang atong reflection sa before pa ta mo sugod sa ato ang wali karon. Mo ang atong reflection. Unsa man ang makita sa tao kung mutan-aw siya sa ato ang kinabuhi. Unsay makita sa mga tao nga nagpanlibot kanato? Makita ba nila nga ang atong kinabuhi is gi-shape sa langit nun nga mga values? Or makita ba nila nga compromise raman is kalibutanon magyapon ning gawi, Kristohanon siya nya kalibutanon magyapon niya mga pagkinabuhi? Ginana ba nga atong makita? Well, mao niya nga ato ang sayran karon, ato ang nga passage, ato ang mga bersikulo nasa Colosas. Ug mao ni ang exactly nga gisulti ni Pablo nga iyang gi-address sa mao nga letter dire sa simbahan sa Colosas. So later on ato ang pagabasahon. So gusto ning Pablo nga masabtan yung giunsa ta pag-amuma ni Ginoong Kristo, ato ang kinabuhi o gi-shape ang ato ang kinabuhi Kristohanon nga kinabuhi. So ang Kristohanon nga kinabuhi dili lang kay moingon ta nga nituo ko, kundili ato usab makit-an ang transformation, ang kausaban. Ang kini nga transformation, ang kini nga kausaban is mao ni ang makita nga ingon nga ebidensya nga gitawag natog Christian graces, Kristohanong grasya. In which maoron ang topic, maoron ako ang gitima, maoron ako ang gititle sa sermon karon. Christian graces, Kristohanon nga grasya, Kristohanong grasya. So inana, ang visible nga makita binuhat sa Ginoo pinaagi sa ato nga kinabuhi. So mao na ang daghan sa mga struggle karon, mga Kristohan nga nagkinabuhi nga divided ang ilahang loyalty. Gusto sila nga naa ni Kristo, apan gusto po sila nga naa sa kalibutan. Gusto sila nga malangit, apan sige gakos sa kalibutan. Laki na daghan karon ang nag-struggle niya na ang mga Kristohanon. Diri sa Colosas 3, gi-confronts directly ni Pablo. Nagtawag siya nga atong i-align ng atong kinabuhi, atong Kristohanon nga kinabuhi, atong Kristohanon nga paglakaw diha ni Kristo, diha sa langit tungod kay kita mao ang tinuod nga Christian grace nga makita ang ebidensya nga binuhat ni Kristo. If kay remember mo, mao niya katong monthly nga series sa second week sa January, nagisgot si Pastor Dan mahitungod sa God's reaching grace, grasya sa Ginoo ni ari nato. And then pag last week nagisgot si Pastor Nico about sa our identity. So gikan ang grasya ari nato, and then bag-o taog natay new identity, and then karon magisgot taog Christian grace, in which another term niya personal nga sanctification or personal kaugalingon nga pagtubo, personal growth, or walk ang ato nga walk. Meaning, grasya, God's reaching grace, natin new identity, pagisgutan na to, how we walk. Giunsa na to pagdala ang kana nga grasya, o giunsa na to paglakaw, o giunsa na to pagkinabuhi. So, mo ni atong akong ning gitay og Christian grace. So atong pagkabasahon ng ato ang passage, makita nato diri sa Colosas 3 bersikulo 2 hangtod sa 6. Kung balikon, Colosas 3, versikulo 2 hangtod sa 6. Akong pagkabasahon, 2. Hunaw na ang mga butang langit nun, dili ang yutanon. Kay namatay na kamo og ang inyong kinabuhi na tago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo
og inigpakita niya, makita usab kamo uban kaniya og moambit sa iyang himaya. 5. Busa patyan ninyo ang mga kaibog sa kalibutanon nga anaa kaninyo sama sa salawayong pakighilawas, kalawayan, kaulag, daotang kailibgon, ug kahakog nga maoy usa ka paagi sa pagsimbag Dios. Kay moabot ang kapungot sa Dios ngadto sa mga tawo nga nagbuhat niining mga butanga. Ang Diyos ng panalangin na daan sa mga pulong. So now, ang context diri nga ato makita sa simbahan sa Colosas or sa kaning libro sa Colosas, gisulat ni Pablo ngadto sa simbahan nga nagatubang og kining gitawag natog false nga mga teaching. Gi-address ni Pablo dito specific sa Colosas. So ang kaning mga false teaching daghan na kayo lang simbahan murag gi-attack og inana false teaching na ay mix nga kanang worldly nga philosophy og ang faith ilahang gimix and then nag-add sila mga rituals, mga rules og grabe ni ka distraction kahatag og distracting sa mga magtotoo, mga Kristohanon nga nagtuo ni Ginoong Kristo ngadto sa simbahan sa Colosas. Ug mao ni ang simple nga response o pinaka powerful nga response kaning solos Christos, Christ alone, or Christ is enough. No, atong makita diri nga si Ginoong Kristo is mo ang supreme, mao ang labaw, mao ang dako. Og kita anaan niya. Ug ang ato ang tibok nga kinabuhi tungod kay siya ang supremes adunay kausaban, ma-align kung kinsa si Ginoong Hesukristo. Ug mao na kita ang display nga transformation nga grasya nga atong nabatonan, God's reaching grace, kita ang ma-display tungod kay kita bilong ni Ginoong Kristo. So now, kini sa kapitulo 3 sa ato nga passage, si Pablo gikan sa doktrina ngadto sa practice pagkinabuhi. Dili lang kay doktrina kundi unsaon sa pagkinabuhi ang ato ang gi-practice. So now, iyang gi-shift ang tension gikan sa kinsa si Ginoong Hesukristo, doctrine, kinsa si Ginoong Hesukristo ngadto sa unsaon nato pagkinabuhi tungod ni Kristo. Practice. Unsaon nato pagkinabuhi tungod ni Kristo. So now, ato anang masayran dire. Adunay 5 ka butang nga ato pagahisgutan nga nag-describe marka sa tinuod nga Kristohanong grasya nga ebidensya. So una, aduna tay heavenly mindset. Langit nun nga panghuna-huna. Ato na mabasa diya sa versikulo 2. Mo nang unang nga butang, langit nung panghuna-huna. Ato mabasa sa 2, versikulo 2, Colosas 3:2. Huna-huna ang butang langit nun, dili ang yutanon. Ug sa Greek word pa kanang set our minds, atong huna-hunaon ang butang. Ato ay set ang atong paghuna-huna. Meaning sa Greek ana is pronite or gikan sa word nga proneo, meaning continuous, padayon, kanbang grabe ka focus atong i-fix ang kinatibuk-an atong panghuna-huna sa usa ka butang, sa usa ka lugar o sa bisan unsa. Basta kay like tibuok siya og padayon. Mao na ang set atong panghuna-huna nga set. So now, ang langit nun nga himaya, ang langit is dili lang siya kay one time nga ato rang lingion, kundi lifestyle siya nga naatay heavenly nga perspective langit nun. Dili hunahuna ang butang langit nun, dili ang yutanon. Na siya heavenly perspective. So now, si Pablo nagsulti nga dapat atong makita na sa ato nga kinabuhi nga naa si Kristo nga motubo ta diha sa grasya, pailob, diha sa gugma tungod kay giset ang ato ang hunahuna kung unsa ang ato nga karakter. First, ang ato nga hunahuna, din mao na ang mapakita, ma-show sa ato nga kinabuhi. So mao nang mag-careful ta kung unsa ang atong isulod sa ato nga hunahuna tungod kay mao ni ang mag-lead kung sa atong pagabuhaton. Mahimo tang sama ni Kristo kanang Christ-like kung magunahuna ta og sama usab ni Kristo. So now adunay duha ka question nga atong ipangutana sa atong kagalingon sa matag sitwasyon.
sa tong kinabuhi. Una, unsay gusto ni Kristo nga ako ang buhaton. Unsay gusto ni Kristo nga ako ang buhaton. Ikaduha, kung naa si Ginoong Kristo sa akong sitwasyon, unsa ang iya nga buhaton? Kung naa si Ginoong Hesukristo sa akong sitwasyon, unsa ang iya nga buhaton? In short, ang right nga focus or kanang sakto nga pangunahuna mag-fuels nato or magkarga nato or mag-fuels nato nga mahimo tang Christ-likeness. Maduol ta sa Christ-likeness. Ang fix nga panghunahuna mag-produce siya sa kinabuhi nga nag-reflect ni Ginoong Hesukristo. So now, ang kining versikulo 2, kaning pronite or set our minds or kani atong panghunahuna is nag-echo siya sa Roma 12:1 ug 2 in which nagsulti si Pablo nga nag-urge siya sa mga magtotoo nga ang i-present ang inyo nga lawas ingon nga living sacrifice mo nang gisulti sa Roma 2 og dili ta mo conform mahiuyon ni ining kalibutan na but be transformed apan dahil kausaban pinaagi sa pag-renewing our minds, pag-usab sa atong hunahuna or pag-set sa atong hunahuna. And then nag-echo siya sa atong nga passage karon, ang hunahuna to ang langit nun, dili ang yutan-on. So both nga passage sa Roma og sa kaning ato ang passage sa Colossus 3:2 is nagsugod sa pangunahuna nga sama ni Kristo. Kung atong unahuna is nag-fix diha ni Kristo, ang ato usab nga kinabuhi mo follow ang holiness, ang kaning pagkabalaan or ang kining pagkamatarong. Mosunod. Ug mao na ang yuta nga atong kinabuhi sama sa yuta nga dira motubo ang gitawag na tog Kristohanong grasya. Makita ang transformation nga dili lang kay behavior nga modification siya nga murag gitrabaho giilisdan apan spirit driven siya nga mind renewal. Iset ang atong unahuna sa mga langit ng mga butang dili mga yutan-ong mga butang. Tungod kay muna ang gisulti usab ni Pablo in which mabasa na to diri sa ato ang passage. So, i-renew ang atong mind, mo produce siya og transform nga life. So, atong i-fix ang atong unahuna diha ni Kristo, and then atong character, mo follow usab nga sama ni Kristo. Apan, sadly, daghan mga Kristohanon karon nga nagkinabuhi sila nini nga kalibutan na nga sama sila nga forever na ani nga kalibutan. Like inana nga mindset bitaw nga murag gitawag nila nga ilang home na jud ang kalibutan. Inana ang sadly na yung mga Kristohanon inana nga grabe nila ka-obsess sa ilang nga careers, ilang mga possessions, ilang social media approval, og daghan pa kayo og mahimo nga ang langit is murag bahaw na mas na-focus sila sa ilang mga katigayunan na malimtan nila ang pinaka-importante in which mao ang langit. Mahimong nga bahaw lamang. Nagingon diri sa Filipos 3:2, apan ang atong puloy-anan nato sa langit og mahinangpon kitang nagpaabot sa pag-ani sa atong manunubos gikan sa langit, ang Ginoong Hesukristo. Ang atong puloy-anan ato sa langit. Una tay langit nun nga pangunahuna, wala nagpasabot nga i-neglect nato ang responsibilities, kundi mauni ang kinatibuk-an. Ang ato ang work, ang ato ang family, dapat sa ato ang work, set sad nato ang ato ang langit ng pangunahuna bisan sa work. Sa ato ang family, set atong langit ng pangunahuna. Unsa man ni akong pamilya nga sila tanan mga lagada sa Ginoo. Bisan pa sa kwarta, money, set atong langit nun nga pangunahuna. Unsa man ako ba ning isugal, ako ba ning like na, set nato langit nun nga panghuna-huna. Tungod kay mao ni ang kinatibuk-an. Dili ni ingon nga i-neglect ang responsibility, kundi mao ni ang kinatibuk-an. Sa trials, unsa ta mo response sama sa kalibutan ba
or maggunit ta og paglaom diha ni Ginoong Kristo. It depends kung unsaon nato. Kung giunsa nato pag-set ang ato ang minds. Nagingon diri una nga butang, iset ang ato ang panghuna-huna sa langit nung mga butang, heavenly mindset. Ikaduha, sa verse 3, atong makita, versikulo 3, kay namatay na kamo og ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ikaduha nga butang, hidden identity. Natago uban ni Kristo. Last, nagisgot si Pastor Nico last week, nagisgot si Pastor Nico og our identity in which mauni the same ni. So si Pablo nag-remind nato nga atong karaan nga kinabuhi is patay na. Atong nabasa di versikulo 3, namatay na kamo ug ang inyong kinabuhi natago uban kay Kristo ug ang bag-o is hidden diha ni Kristo. Now ang kaning word nga hidden basig matawag ninyo nga ang hidden basig secret ni or unsa ni like kinana ang ato nga pagsabot sa hidden. Ug atong tan-awon sa Greek word, ang word nga hidden is or kaning gitago kikryptai, meaning secured o covered ni Ginoong Kristo. Wala bag insurance covered na tan ay okay ra man disgrasya na may insurance na. Ay okay ra bitaw bahalag nagsangyaw ko sa pulong sa Ginoo na mga daotan nga mahitabo na ko secured na bitaw ko ni Ginoong Kristo. Inana nga pasabot nga hidden covered na ni Ginoong Kristo. So now bot pasabot na ni is walay makasnatch nato gikan sa kamot sa Ginoo ug atong identity is atong makita diha ni Kristo dili sa unsa nga motang. And then ang kini patay na kamo uban ni Kristo. Ang kani nga passage, kani usab nga bersikulo is nag-iko po ni siya sa Galacia 2:20. Nagsulti diri nga gilansang ako uban ni Kristo og dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo nga anaa kanako. The same ni siya both passage sa kaning bersikulo 3 og kaning Galatians 2:20 nga gilansang ako uban ni Kristo og dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo nga anaa kanako. Buot pasabot niini ng atong karaan nga kinabuhi patay na ato ang nga sinful nga makasala nga karaan nga self is wala na nanatay bag-o nga identity. And then ang bag-o nga naa nato karon is mao na ang buhi. Okay? Mao na ang buhi, mao na ang ato ang truest nga identity. Wala nagpasabot na dili na apil sa atong past, unsa atong reputation, unsa ang atong achievements, kundi bag-o na tungod ni Ginoong Hesukristo. Bag-o ang atong identity tungod ni Ginoong Hesukristo. Ug atong identity is secure. Sa pagsulti nako ganiya, kikryptai sa Greek word pa, secure. Meaning wala bisan unsa nga hulga or ibutang nato nga bisan unsa nga gamiton sa kaaway nga mabalik ka like na secure kadiha ni Kristo. Mo nang ang practical nga application diri nato makita sa atong kinabuhi. First, atong ibaluan aduna tay kagawasan gikan sa past nato nga mga kasalanan. So hunungon nato ang atong guilty, atong shame nga define nato sa atong kagalingon. Gi-judge na tadaan ibabaw sa krus ni Ginoong Hesukristo. Makalakaw na kita, adunay freedom o forgiveness tungod sa gibuhat ni Ginoong Hesukristo. Ikaduha, freedom from worldly labels. Natay mga worldly nga mga labels nga atong makita. Ato nang hinumduman nga wala ta gi-define kung unsa ang atong financial status, pila ang sod sa atong bank account. Wala ta gi-define sa unsa atong mga titles, unsa atong mga achievement ug unsa ang atong appearance. Wala ta gi-define ana. Worthy ta tungod kay naata ni Kristo, hidden in Christ, naata ni Kristo. Mo nang atong identity. Ikatulo is freedom from fear of man. Tungod kay secure ang atong kinabuhi, dili na kita mahadlok, dili ta mahadlok og hulga. Gi sangyaw dira kay posilon di ka gi pa naay mga inana nga threat
adto kas in which mausad ang nahitabo ni Charlie Kirk, daghan siya mga na-receive nga threat mo nang og karon ato nga church magsugod og campus ministry at always ginato og panalipdan sa mga pag-ampo sa safety sa mga sa pastors nga madto og sa mga volunteers ato nang iyang po nga proteksyonan sila sa imiling dugo na Ginoo sa Kristo. So now aduna kitay kalig-on sa pagbarog sa kamatuoran, dili na to batunan nga mahadlok ta og man or mahadlok ta sa tao. Ang atong identity bisan pag cost ang atong nga kinabuhi, ang atong identity is dili na siya mukurog, dili na siya ma-shaken, dili na siya maguba. Ikaapat, empower for holiness. Meaning, atong old self kay patay na, then ang sala, wala na siya katungod, wala na siya authority or rightful nga authority. Gikan nato. Tungod wala gilansang na uban ni Kristo ibabaw sa cross, bag-o na ni nga identity. Wala ang atong sala is wala nay katungod nga mas mulabaw pa kaysa atong bag-o nga identity. Mo na sa atong tagusang kinabuhi. Atong batunan nga magkinabuhi kita diha sa purity, kindness, na patience o gugma nga nagreflects sa bag-o nga kinabuhi, bag-o nga identity nga giplant ni Ginoong Kristo sa matagusan nato kakinabuhi. Tago o ba ni Kristo or hidden in Christ, wala nagpasabot nga ni-skip ta sa kalibutan. Ni-hide po ta sa kalibutan. Meaning, ni-stand ta. Wala ta ni-hide, ni-stand ta nga dili matarog ato nga confidence tungod kay si Ginoong Kristo mo nagkupot sa ato nga kinabuhi, sa ato nga identity tungod ni Kristo. So, mao na ang ato ang makita dire. So, Christian grace, Kristohanong grasya, dili lang kay nagpasabot og self-improvement, kundi transformation usab sa life adlaw. Og daghan ang mga Kristohanon nga nagtuldok sa ilang identity about sa ilang achievements, maabot ang kaso-kaso, about status or appearance or discouragement. Mo nang maabot ang mga discouragement is dali ra kay ta ma-crash tungod kay atong identity is wala sa tarong nga patukuranan. Naa sa kwarta, naa sa status, naa sa fame ka, wala ni Ginoong Kristo. Abot ang discouragement, dali maguba, dali makurog. Tungod kay wala man sa sakto nga pundasyon. Kundi si Kristo, tungod ni Kristo. Natay bag-o nga kinabuhi, bag-o nga identity. Ang langit nag-declare, kusog pa kaysa kalibutan nga mga accusations against nato. Natay bag-o. New og secure nga identity nga naa ni Kristo. Ikatulo nga butang, coming glory. Sa versikulo 4, itong mabasa, ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo og inigpakita niya, makita usab kamo, uban kaniya og moambit sa iyang himaya. Atong manotice diri nga nagsulti si Pablo nga si Ginoong Kristo is dili siya part of your life. Kundi dili lang ka siya party sa ato nga kinabuhi. Kundi siya mismo ang atong kinabuhi. So daghan karon nga mga Kristohanon nga gitanaw nila si Ginoong Kristo nga murag accessory. Gigamit nila murag pang-access ba, VIP card, murag ginana. Something nga di man fits ako ang schedule. Ay busy magay ko, daghan dapay uban. Wala nila party sa ilang nga goal. Lay uban nga for emergencies lang, kumusangpit lang sa Ginoo kung ma-hospital, like ginana. Mas nakadungog pa ang mga bungbong sa hospital sa ilang mga pag-ampo kaysa bungbong sa simbahan. So, inana nga punto nga inana lang pag-treat ni Ginoong Kristo. Nagaingon si Pablo dire, dili lang kay part sa kinabuhi
si Ginoong Kristo, kundi siya mismo ang kinabuhi. Meaning, our identity, ato ang purpose, ato ang future, dili ang ato nga trabaho, dili ang ato nga wealth, dili ang ato nga achievement, kundi si Ginoong Kristo alone. Mo gitawag na tog solos Christos. Meaning si Ginoong Kristo ra jud. Walay lain. Ang ato nga worthy, ang ato nga direction, ang ato nga identity, everything nga nagflows gikan nato nga makita sa uban. People see nga makita sa lain kinsa man ta tumakita ang kinabuhi si Kristo ni inana ta supposed ka proud tungod kay kung wala si Ginoong Kristo dili lang kay less ang ato ang life wala jud tay kinabuhi kung wala si Ginoong Kristo. So sa kaadlaw mobalik si Ginoong Kristo mo nagisulti diri sa bersikulo mobalik si Ginoong Kristo ang tanan gitago mabutyag karon if ang kalibutan wala nag-recognize kanimo, wala nag-recognize kanato, apan sa maabot nga adlaw, moambit ta sa himaya ni Ginoong Hesukristo. Mo nang gitawag na tog dire coming glory. So now, dili ta magkinabuhi nining kalibutan na ingon nga final. Dili man mao ang final. Napa may final sala mo which is mao ang langit. So dili atong batunan nga magkinabuhi ta nga atong iset ang unahuna nga ang kaning nga naa kinabuhi nga nasa kalibutan is dili ni mao ang final. Napa mo nang dili mga promotions, mga houses, mga pleasures or bisan unsa pa kay ma-fade lang bisan unsa nga naa diri sa kalibutan is mawala siya, ma-fade siya. Apan ang himaya ni Ginoong Kristo magpabilin hangtod sa hangtod. So magkinabuhi ka nini mga butang nga lumalabay or mo fade. Imong kinabuhi sab apil sad mo fade. Dili mo gamot apan kung magkinabuhi ta diha ni Ginoong Kristo. Balik niya moambita sa iyang himaya nga hangtod sa kahangturan. So now ug makita nato sa ato nga kagalingon nga murag way nakakita, way nakasabot, walay nagtan-aw, murag dili parte sa grupo, na mga tao nga inana ang tan-aw nila sa ilang kagalingon, ato nang hinumduman. Bisan ikaw karon nga nakadungog sa mensahe sa Ginoo, atong hinumduman kini nga saad nga kung mobalik si Ginoong Kristo, ma-reveal tanan diha sa iyang himaya. O ang tanan mabutiyag ang tanan makita ug ma-honor ta tungod ni Kristo. Buot pasabot ana ato mga hidden nga mga sacrifice, ato mga tago nga mga pag-ampo, inubanan sa luha, ato ang hilom nga faithfulness. Dili na siya magstay nga tago perme. Kundi nagbalik sa Ginoo, mahimo ng mahibaw na og ma-value na og forever nga ma-honor na not because sa ato ang gibuhat batungod ni Kristo kita makaambit sa iyang himaya. Sa katapusan ang kaning gitawag na to ana pa day last ikaapat kining holy lifestyle bersikulo 5 atong mabasa diri, busa patya ninyo ang kaibog nga kalibutanon nga anaa ninyo sama sa salawayong pagpakinghilawas, kalawaayan, kaulag, daotang kailibgon og kahakog nga mao'y usa ka paagi sa pagsimbag Dios. So now, atong ma-notice diri nga gikan sa mindset ngadto na sa lifestyle. Gikan sa mindset ngadto na sa lifestyle. So now, ang word nga kaning consider as dead or kaning busa patya ninyo ang kaibog nga kalibutanon nga anaa kaninyo sama sa salawayong pagpakiglawas, kalawayan, kaulag ug daotang kailibgon ug kahakog ang mo'y usa kapaagi sa pagsimbag Dios. Muning giingon diri nga Pablo, patya ninyo kaning consider as dead bitaw kaning patya nimo ang word aning gigamit sa Greek is
like na necro, meaning kanang ibutang na to nga patay na siya, i-treat na to nga lifeless siya, wala siya kinabuhi. Bot pasabot nga ang sala need na to nga patyon, dili ato i-manage karon nakasala ko ugma dili sa ugma na sad apohon na sad makasala na sad ko, dili inana kun dili need na to nga patyon, dili na to i-manage. Mao na ang gisulti diri ni Pablo, dili na to i-negotiate ang sala nga, dili na to i-excuse or himuon na to nga buhion na to nga gamay ari lang ka diri kilid kay simba pa mi. Ari lang ka kilid sa ako ang kasing-kasing sa may ubos lang kagamay kay ang Ginoo sa to nga dili ta inana ang ato nga suppose dili inana ang ato nga batonan, kun dili ngon si Pablo patya busa patya ninyo ang sala. Which mo to mga example nga to ang nga nabasa. Tungod kay karon nga kalibutan atong himuon nga ang sala nga tanawon siya nga gamay lang. Tungod kay para okay lang, gamay ra bitaw ni. Example, makita nato ang garbo, ang pride. Makita nato nga confidence, grabe ka confidence, pero ang kasing-kasing day pride day. Makita nato ang kaning kaulag, last nga man struggle apan sa tinuod is kaulag day para gamay lang tanawon ba, tanawon nato ang kaning kahakog, ilisda nato ang kaning kahakog, grabe ka greed, ambitious, nindot kay paminawon sa mo sa business or kanang mga tao nga inana nga pangunahuna, I am ambitious man. Usa ko ka ambisyoso nga tao. Pero ang kasing-kasing day, grabe hakog day. Grabe inana day ang buot pasabot. Pero tanaw na to, gamay lang ambitious. Wala may dautan sa pag-ambisyon, di ba? Apan ang kasing-kasing So inana, nagsulti si Pablo nga dili na to i-treat nga sama siya sa nga murag pet bitaw atong gibuhi. Kun dili ato siyang patyon. Busa patyan ninyo. Nagingon sing Pablo. Tungod kay kung ato nang siyang ipit, gamay ra ni, okay ni, gamay ra ni. Sunod, gamay ra ni. Mabot ang adlaw, kanang nga pit is mudako siya. O kaya na nga motokob na to. Ato anang patyon sa dili pa moabot ang adlaw nga maunay mo patay na to. Inana ang buot pasabot ning Pablo dire. Muna ang Christian grace. Dili lang kay siya nga aduna tay set mind nga langit nun nga pangunahuna. Kundili aduna pod tay earthly nga paglakaw nga holiness. Mo nang true grace, wala na siya nag-float dira sa panganod nga naglutaw lang, kundili naglakaw. Ikaw wag ako adunay purity, honesty, na humility ug love dire sa kalibutan. Kung ang atong pagtuo walay kausaban, o wala siya nakahatag og kanabang impact sa ato ang kinabuhi, basin dili na mao ang grasya nga gihatag sa Ginoo. Tungod kay ang tinuod nga grasya nga gihatag sa Ginoo mag-impact sa kinabuhi o daw nay kausaban sa kinabuhi. Sa katapusan, mao ni ang serious nga warning nga sulti diri. Versikulo 6 akong pagbabasahon. Kay moabot ang kapungot sa Dios ngadto sa mga tawo nga nagbuhat ni ining butanga. Mao ni ang serious warning day. Ang sala dili kay gamay. Ako nang ginaingon nga usahay atong itolerate ang okay ra ni kay gamay ra ni nga sala. Kani dako na sala di na okay. So apan the same na siya sa mata sa Ginoo. Sala siya. Mao ni ang warning nga gihatag sa Ginoo. Nga moabot ang kapungot sa Dios na nagbuhat niining mga butanga. Ang grasya sa Dios dili siya excuse nga magkinabuhi ta dira sa kasalanan, kundi mauni ang gahom nga atong biyaan ang sala. So now, karon sa imong kinabuhi magtan-aw ka. Atong balikon ang unang nga pangutana, unsa man ang makita sa mga tao kung mutan-aw siya sa imong kinabuhi? Nagkinabuhi ba ka?
nga ang mind ug ang karakter ug ang ginabuhat or walk Kristohanong paglakaw is align diha sa langit nung mga butang or align diha ni Ginoong Kristo or ay mga kinabuhi wala ray kalainan sa dili magtotoo. Mao na ang ato ang hinuklugan ngini mga taknaa. Kumusta na to ang ato nga kinabuhi? Gusto ta mo claim nga malangit ko. Apan grabe nimo kakling, grabe nimo kaklingi, grabe nimo kagakos sa kalibutan. Nga mo claim ka nga malangit ko. Bot pasabot ang atong kinabuhi kung nagkinabuhi ta ni Kristo karon og ugma nagkinabuhi ta ni Ginoong Kristo sa matag oras, matag minuto sa ato ang kinabuhi. Magkinabuhi ta uyon sa kaubuton ni Ginoong Kristo. Magampo ta. Ginoo, salamat sa kanunay nimong pag-remind sa matag usa namo nakadungog sa mensahe ug kasing-kasing o Dios. Salamat Ginoo nga kanunay ka nga nagtabang ka namo nga dinining danlog nga kalibutan. Tinuod amahan lisod kami magkinabuhi daghan mig mga sayop, daghan mig mga kalabagan o Dios. Pasayloa kami amahan na mga butanga. Panamo kang gipasalamatan o Dios nga sa kanunay bisan kami sige og kapandol apan anaay mong kamot nga amo ang akoptan. Padayon mi og pagkinabuhi mosunod diha kanimo. Salamat sa kanunay nimo nga pagtabang. Bisan pa o Dios ni matag usa nga kadalonggan og kasing-kasing tungod sa mga mensahe karon. Wala ko masayod sa ilang mga kinabuhi. Apan tabangi usab sila o Dios sa matag adlaw nilang paglakaw o pagsunod diha kanimo. Ikaw ang Dios nga takos nga alagaran daygon sa walay katapusan. Sa ngalan ni Jesus, amen og amen. Join our regular Bible study groups on Tuesdays and Sundays, 8 to 9 p.m. as well as a time of fellowship and encouragement with fellow believers. Don't forget to join our next Couples Fellowship on January 31st, 6 p.m. We are having an adult Sunday school every third Sunday of the month, 1 to 2:30 p.m. Our topic for 2026 is Christian ethics. All this to be led by Reverend Daniel Wong. Register before February 14th. Whether you've got a toddler, a grade 4 to 6 adventurer, or a grade 7 to 12 teen, our Sunday school has a spot just for them. Drop in at 10 a.m. to see classes where every age learns, plays, and grows together. Let's honor God by supporting His church. Kindly use the box at the back for tithes and offerings. Follow our Facebook page to stay updated on church activities.